niining ikalima nga Domingo sa Kwaresma, atong nadungog ang asoy ni San Juan nga kining mga Parisiyo o uban pang mga kadagkuan sa ilang katilingbang relihiyoso nangita gayud kanunay o kahigayunan aron si Jesus ilang mabitik. Unya doon na sila'y ikasumbong kaniya aron nga si Jesus ilang malikida, no? Likidahon manila si Jesus tungod kay alang kanila si Jesus o sa kahulga sa ilang pagtuo. So nangita sila kanunay og kahigayunan. Karon lain nga kahigayunan na usab ang ilang gigamit sa usa ka babay nga hisakpan nga nananapaw, no, nangilog og partners kinabuhi. Unya gidala nila kang Jesus og miingon sila ginamit ang balaod ni Moises. Lord, kining bayhana hisakpan nga nanapaw. Sumala sa balaod ni Moises ang silot niining panapaw, mao nga patyon siya pinaagi sa pagbato kaniya. Unsa may imong ikasulti? So samtang sila nagulat sa isulti ni Jesus, si Jesus mitikubo sa yuta og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Unya mituyhad siya og miingon, tan-aw sa ila, kinsa kadtong walay sala kaninyo, maoy muuna pagbato niining maong babae. Unya mitikubo siya pagbalik. Unya ang mga tao nangahawa isa-isa, una ang mga tiguwang, una og hawa. Unya pagtindog niya kipangutan niya niyang babay, hay naman sila. Namingon ng babay, wala na sila sir, wala ba'y nagpabilin nga musilot kanimo? Wala sir. Og mingon si Jesus, kung mao na dili usab ako musilot kanimo, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Diha natapos ang ebanghelyo. Atong tan-awon pamalandungan nato nga una ang kamatuoran sa atong kinabuhi ingon ani, walay tao nga wala makasala sa atubangan sa Dios o wala makasala sa iyang isig ka tao. We should not deny this truth that no one is sinless before God. No one among us except when God allows it and made it so. Muna sa Blessed Mother o ang atong Ginoong Hesukristo nga natao, they are free of sin. Apan kita nga niya niining kalibutana, nagpuyo sa kalibutan, nagpuyo sa usa ka sala o sa daghang mga sala, kita makasala four types, four ways. Una, sala sa huna-huna. Sala sa huna-huna. Everyday, usama ng imong huna-huna, naadiha ang malicious thoughts, naadinha ang kanang mga huna-huna nga expression sa pagdumot, kasuko, kahit kaulag, hilas, uban pa. Mga dautan nga huna-huna, musod, unya, og kanabitong mga dautan nga huna-huna, musulod sa ato, dili ra ba nato papahawaon, i-entertain nato, og ang atong huna-huna nga dautan, nahimong pulong. Ang atong gihuna-huna, atong gilitok sa atong pulong. O na pagkahuman, ang imong gilitok sa imong pulong, nahimong imong buhat or binuhatan. Kunya, ang imong binuhatan, nahimong imong habit, nahimong imong kinabuhi matag adlaw. So kanang kuan, pag paranang mga libakiro, himantayon, chismosa, tabian, way silingan. Suot man na sunahon primero. Pag abot dire, imo man gi-entertain, nalitok sa imong baba.
og nahimo nabuhat sa imong mga kamot og karon nahimong imong kinabuhi. Mao na nga halisod or malisod na ang pagbuntog sa dugay ng nagpahiluna nga sala sa atong kinabuhi. It is difficult to defeat a sin which has been living in us for many decades, for many years. Mao na nga may murabag ka ng bisyo bitaw, may mga tao nga naay bisyo pananglitan, sigarilyo, inom, uban pa. May nga sila nga, di mangyud ko kahimo pagbiya sa akong sigarilyo, nga naman, it stays longer, the stronger nga dili nimo siya mapapahawa pagdali-dali. So mao na mga igsuon, kung ato ganing tugutan ang sala nga musud sa atong utok, unya atong i-entertain, atong ilitok, i-articulate in words by our mouth, unya atong buhaton by our actions, we live that kind of sin, either it's a thought nga mga malicious, it's a thought of revenge or whatever kind of evil, amusod na to, and then we keep that inside our mind, we articulate that in our mouth, we do it and we live it every day. It's difficult to defeat that sin. We need the grace of God in order to be freed from this enslavement of sin. So karon diha sa sitwasyon nga nasa atong ebanghelyo, atong makita og atong hetong hinumduman, atong pamalandungan nga si Jesus iyang gipaamgo kining mga tao nga nagdala sa usa ka makasasala nga babay ngadto sa atubangan ni Jesus. Sila nga mga tao, buot mo patay, buot mo silot ni ining maong babay tungod kay siya nakasala. Unsa iyang sala? Panapaw. Unsa ingon sa balaod sa Ginoo, gihatag pinagi kang Moises, ayaw panapaw. Unya, kinsa may nag-ingon nga ang silot sa babae nga manapaw ingon ani. Wa man giapil sa 10 Commandments unsay silot. So sila mo ay nagbuhat, ang ilang mga kadagkuan may nagbuhat nga ang silot sa manapaw mao ang kamatayon pinagi sa pagbato kaniya. Unsay buti pasabot, kining pagpanapaw is a grave sin. So kay grabe ang iyang sala, so ang silot sa ila kamatayon. So buti pasabot na kinahanglan mag-amping kita kay kini diang sala sa panapaw, bugat gayud kaayo nga sala. Nganong mabugat man? Una, imong gihugawan ang imong pagkatao. Ikaduha, gibungkag nimo ang pamilya ni anang maong tao nga imong imo bang giilog o imo bang nahimo ba nimong kahigugma o nahimo nimong ka-in love? Kana siya. Una, daghan na siya og magkutay-kutay na nga sala. So that is a serious matter. So kanila, ang kamatayon mao ang tugbang nga silot. Apan karon dunay gitudlo si Jesus kanila, og ato masabtan nganuman nga ang mga tao is easy to condemn, easy to reject. Why people they feel that it is easy to punish, but God is teaching us another thing to learn in this gospel. Mingon si Jesus nga, kinsay way sa ninyo, may una nga mo bato. Wala siya maingon nga, gaan ra ng iyang sala. Wala siya maingon nga, ay sus, pasagdiragon na siya, iya man ang kalipay. Wala siya maingon na. Hinuon, gitudlo niya kanato karon nga, to forgive is greater than to punish. To forgive a sinner is greater than to punish. And to forgive is a reflection of the divine that is in us. May ngibetota nga, to err is human. To forgive is divine. So kumao na, Jesus reminded them of the presence of the divine that is in them. He also reminded us today
The presence of the divine that is in us. Nganong naamang tay presence of the divine? Let's go back to the scripture. Sa Genesis in chapter 1, di ba? Gibuhat sa Dios ang tao. Mikuha siya yuta, giporman niyag tao. Unya, sa may kuhan dito. Sa Genesis chapter 1, gibuhat ang tao nga sama sa dagwas Ginoo. Pagabot sa Genesis chapter 2, giomol niya ang tao gikan sa yuta o gihuypan sa Dios ang bangag sa ilong sa tao sa gininhawa nga makabuhi kaniya. Gikan sa Dios ang maong gininhawa. So ikaw ug ako nga adunay kinabuhi, kita adunay presence of the divine. And that presence of the divine in us usahay ato ning ma-overlook, ato ning matabunan. Mao nga muhari ka nato ang kasilag, muhari ang kasuko, muhari ang kaligutgot, ang kapungot, ang kalagot, muhari ka nato when we overlook the presence of the divine in us. Okay, ma-overlook nato kining divine presence in us, then mutig-a ang atong kasing-kasing nga even a little mistake we cannot forgive. Even a shortcoming sa atong mga kauban, we cannot forgive and we cannot forget that. Even until now, you are carrying that mistake of others. And by doing so, it is you who become a slave, who become a prisoner of the slave, of the mistake that they had done to you. So you are not really free. Mabito na itong mga naong usahay, no? Kanang bugat kay itong naong. Magyat-yat na ni atong suwang, majakmo na ta. Ganuman, we carry along with us all these kinds of pains, all these kinds of mistakes. Kisang mistake sa uban. Lalo man kay ikaw may nagpasaan ng maong mistake until now. And then, that affects you. Even your face, mabata na ang uban, mga apply na lang bisag unsa i-apply, panglapay mga make-up, kay aron nga mugwapa. Ang uban nito, mangnos-nos na lang din na, ang uban magpaibot og kilay, ang uban magpataod og kilay, o uban na lang. Nga naman, to make them beautiful. Unya, tanaw na to nga, what makes us beautiful is the content of our heart. Content of our heart. Sa pananglitan, ikaw malipayon, ang imong face, hayag pod. Kung ikaw, gibati ni mo kalipay diri, kaya nalipay ka kay na kay achievements, nalipay ka kay gi-congratulate ka sa imong pamilya, lipay ka. And that happiness in you is reflected in your face. Kaya ang atong giingon, ang atong face is the window of our heart. Now, kung ingon ni ini mga igsuon, gitudluan man ta sa Ginoo karon nga ang kinaiya sa pagpasaylo is greater than our sins, greater than judgments. So kung mao kining mga condemning people, gitudluan ni Jesus the value of forgiveness. Kay kita pud bitaw, kita nagdako man ta sa kinaiya nga ingon ana nga and every mistake sa atong nabuhat, and every mistake, labi na katong nagpuyo katong panahon nako sa panahon sa atong edad-edad na karon, and every mistake lapdos sa silhig. And every mistake, kusi sa bugan, inat sa daunggan. Di ba? Mo ni atong kinabuhi kaniadto. Na matanda natin nga, and every mistake, there is always punishment. But we forget one thing, that there is forgiveness in every mistake. Mao ni karon ang but ipakat-on ni Jesus sa mga tao nga nagdala natong mga babay. Wala moingon si Jesus nga ang sala sa babay ay kagaan ra na oy. Wa siya moingon ana. Ang iyang gitudlo karon nga aduna bay luna sa inyong kasing-kasing ang pagpasaylo. Mao nay tuyo sa kamatayon ni Jesus. Ang pagpasaylo nimo, pagpasaylo nako, pagpasaylo natong tanan. Pag-ingon ni Jesus katong waysa may muuna pagbato, nang lakaw sila una ang mga tiguang kay nganuman ang mga tiguang daghan nagsa og dagko pagyugsa. Sige kini mga tan-awan na mga tiguang nga tapad niya unsa may imong sa na dagko nagsa nganuman sus Ginoo ko dolor. Now daghan ka sa mao na nga karon ka ang atong mga sa bitaw
nga to mga sa dagam na kaayo. Nya karon ang Ginoo ang iyang grace of forgiveness gibili niya sa atong simbahan. Mingon siya sa iyang mga tinun-an, kung ang ilang mga sala pasayloon ninyo, kini pasayloon usab. Kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kini pasayloon. So mo na nga ang the authority comes from Jesus, iyang gitugyan sa pag-atiman sa simbahan aron nga ikahatag kanato nga mahinulsulon sa atong mga sala, ihatag ang grasya diha sa santos nga sakramento sa pagpangumpisal. So, mo na siya nga makasala man ka, makasala ko, but there is a chance for us to be forgiven. Mao ni karon ang gitudlo ni Jesus, wa siya magtudlo pag-ingon nga look at sin as just light one. No, he did not say that. It is a grave sin, but Jesus is teaching us another level. He is teaching us the virtue of forgiveness. Kay ang makapabag-o sa tao mao ang kaluoy og pagpasaylo, dili ang pagsilo. Kana betong kita mga ning agi matag mga ginikanan nga hinilot o kanang kanunay manilot kagi man ta ana. Ang psycho-emotional effect ni ana sa atong kinabuhi nag-create siya og nag-cultivate siya og attitude of anger, attitude of hatred sa atong mga parents. Mo bitaw nga tan-aw nato inigadag ko nato ma-feel di ba gyud ko ganahan makikoy gani kong mama oy niya kong papa oy ngano di ay look back basin kani adto sa inyong balay puro hurting words, puro rejection, puro penalty, and there is no room for forgiveness and no room for love. So mga mga kigsuunan nga si Jesus nagtudlo nato what can really transform a person. It's not the punishment, but it is the love and forgiveness. Mo mabitaw nga kita tanaw nato, kita may nakasa, grabe ang sala sa kalibutan, but what God did. John 3:16, for God so loved the world. O nakigug mo sa Ginoo pagayong kalibutan sa gibuhat that He gave us His only begotten Son. What did the Son do? He died for us. Ngano man to forgive us. And what Jesus did, loving us, He said, love one another as I have loved you. So buti pasabot niya, replicate my love. What I do to you, you also do to others. Golden rule, di ba? Kung unsay buot nimo nga buhaton nila sa imo, buhatan nga tus uban. So mo nang ingon si Jesus, I love you this much. I command you to love each other and to love each other as I have loved you. So He wants us to replicate, and His death in the cross mo'y atong i-celebrate nining panahon nining Kwaresma until we reach the resurrection. Kanang iyang love that forgives us mo nay iyang ipasaulog nato og mo nay iyang papuy-an nato og mo nay iyang gusto nga i-duplicate nato. Dili katong hatred, dili ang kasilag, dili ang kapungot, ang kaligot-got, ang kalagot ug uban pa, kundi the love. So Jesus is teaching the Pharisees and also sa atua teaching us that forgiving the sins of others is greater than condemning others. Mo bitaw na gitudloan tas amahan namo, sa amahan namo sa atong giampo, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. So take note. Una ikaw nga gi-forgive, ako nga gi-forgive, kitang tanan nga gi-forgive sa Ginoo kay bisan og kita makasasala, gi-forgive ta, makasala na puta pag-usab, ang authority to forgive coming from the Lord, gibilin sa simbahan, we go to confession. Ang timing, ang nindot mao nga when we come to realize our sins, we also desire to change. Na-realize sa tatong sala, pero wa man ta mag-desire nga mabag-o. Mao na nga after we go to confession, we pick up again our sins. We do it again. And then we go back to confession. Mao nang ang uban, nagkaroon ng adlawan ng umpisal, pagkaugma ng umpisal na pag-utro. Ngano man, unsa may mong sa mura gihapon Father katong gahapon,
Ngano man, imo naman tong gilabay, imo na pong gipulit. After realizing our sins, there should be the desire to change. Ug mao nay gusto sa Ginoo. Ingon bitaw si Lord sa babae, dili usab ako mo silot kanimo, naisumpay, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Take note nga naisumpay ang giyon sa Ginoo. It doesn't mean that you are forgiven, that you are given a permit to do it again and again and again and again. Kung pasayloon ka sa Ginoo, kung gihatagan ka sa grasya sa pasaylo pinagi sa kumpisal diha sa confession box, it is not your permit to do it once again and to do it many times, but it is a permit for you to make a change. Mabito nga, and every time we go to confession is also a time that God is giving you another opportunity to become a better person, to renew your commitment to be good, to renew your relationship with God, and to fight against temptations of sin. Mao ni karon, mga igsuon, nindot ang mamalandong ta, nga gituduan tas Ginoo to forgive others, to forgive the mistakes of others. Forgiving doesn't mean imong gipagaan ang ilang sala. No, it doesn't mean diminishing the weight of their sins, but it is teaching us a divine thing, that you are God's reflections on this world. In fact, you and I are the visible image of the invisible God. Ngano man, gibuhat baya ka nga sama sa dagways Ginoo. If we keep on hating, who hate us? Kisa may nag-hate? It's only Satan who hate. God loves. Now, kung ang atong kasing-kasing keeps on hating and never forgiving others, kanino ka bang reflection? Kanino ka bang mukha? Mukha ka ba ng Diyos sa mundo o mukha ka ni Satanas sa mundo? Kanino ba tayo nag-reflect? So, at this Lenten time, we are reminded to become more and more the visible image of God our Father, who forgive us by forgiving others. Even if it is so difficult, we ask the grace to forgive, because we are God's visible image on earth.